Pangabit mo po'y sumaw kuno'y sulti sa uban. Pero huna-huna sa kong kinsay masakitan. Lingaw ra sa sugod, katawa o pahiyon. Pero kung mabuking na, problema ang mutumaw. Ayaw salig nga pirmira kang mapasaylo. Kayang kasing-kasing usahay mapulan og hila. Ang pagsalig lisod na kaayo tukuron. Kung mabungkag na, lisod na usabon. Ayaw pagduwa sa gugma boys, paminawa. Mas maayong matinudan kaysa magtinago pa. Kayang baka kog limbong, dalirang masakpan. Ug ang tinuod nga tugma sa respeto makita kanunay. Kung naa kay gihigugma ang pingi ug tarongan, dili kay mangita pa ug lain nga makalingaw. Kayang kalipay nga gitugot sa paglimbong. Murag bala sa baybayon, dalira matumpad. Usahay makasayop, tataw raman kita. Pero ang pag-usap maoy labing importante gyud. Mas nindot ang dughan nga walay kitaguan. Kay malinawon ang tulog mata gabi o ugadlaw. Ayaw pagduwa sa gugma boys, hinumdumi. Ang tinuod na lalaki kahibalo mo tuman sa iyang saat. Kayang gugma dili dula, dili pasalig nga bakak, kundi respeto ug pagsalig nga walay pagduha. Matinut anon lang ta, maoy labing gwapo. Kayang kasing-kasing nga limpyo, wala